Good morning mga ka-George! Natadri karon sa Barangay City Heights, General Santos City. Dito maglatagaw mga ka-George. Although medyo traffic diri mga ka-George, pero uy, nag-green light mga ka-George. Buylo ta, buylo. Ayay ka! Naamtan man tag red light mga ka-George. Uy! Wa tay mabuhat ani kundi muhunong ta, kay kung magdiretso ta ani basig mabangga ta og basig madakpan ta sa Blue Boys, kay naabi asla dia nagatang lisod na makamulta ta. Og atong multa mga ka-George nako dipindi sa sabot. Mao nang sunod lang gyud ta diri mga ka-George. Diri sa ta sa likod mga ka-George, kay para safe ta. Punong sa tadri mga ka-George, kay red light pa man unya ta mo lang pag green light na. Tasan sa to pasensya basta inita. Murag pangarap nimo ka-George ba na imong gina-workout karon, tasan jud nimo og pasensya, ayo pagdali-dali. Kay stepping stones nimo na antud sa maging magaling ka sa imong kinabuhi. Sa Bible verse pa na Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plans I have for you, declare the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope in a brighter future." Gihatag na tanan sa Ginoo diri sa tuwa mga ka-George, workout lang nato, paningkamutan lang nato mga ka-George, og magsipag lang jud ta mga ka-George, kay moabot ra jud na sa tuwa mga ka-George. Kaya tuloy-tuloy lang mga ka-George. Let's go! Kay green light na mga ka-George, tara, let's go mga ka-George.